Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mura biyag tabay ang mga baba. Kanawa? Pulos abli. Ang lungag. Maghinay-hinay lang tagkawas ining ato kitaguan na kapito. Sige, hinahinay lang yung taan ni. Hinahinay lang kita. Lord, luwas sa intahon mi. Kupot sa kong kamot, pobre. O, agapito. Asa mo? Nagtuo mo nga wa ko makakita ninyo. Agapito, nakakita siya na to. Unsa? Murasik dunay mata sa luyo nga. Nagtalikod mo na siya. Unsa may itong buhato na kapito? Unsa? Unsa pa? Managantang ayo, ubri! Dagan! Dagan! Kung kipang yung pagpunit akong kamot, ang lilit na magkabuwag! O, agapito! Ayaw pagdagan. Nanaon sa mga pikto. Uy, nagpiyong maning mata ni pikto. Atik-atik sa buwa nga natuog siya. Mubaos ka ni ko. Ang uroy nga nung isuk magmangkuni mo, boss. Sakita sa akong apapangi ko. Adyay, nga kuha. Sakit mo kayo ni Pikto. Nga nung imo magkong isukmag. Hala! Ikay una na numbag ni kubuang nga ka. Usay ako. Natuog mo ko. Ha? Tamsa. Murag. Murag ko sa ating sa ka. Murag ko gidaman nga nanagan ang... uy! Oh, Nabuang na ka diha. Kisa may mong gilingi. tura! Nagkadagan sila! Uy, tuwa na to ang duha nga itong gipangita. Ato silang kukton, boss! Sunod ako! Bahala ka diha. Ikaligo ko nila kisakit na ba ning apapangi ko. Ano na kaya ba sila? Kaya nga nung may katawa magkadiha, Basilya. Ay, dili manggod mo mga abtik god. Tugtog bitaw mo, nakaikyas na hinoon sila. Muang yung alamin ninyo, sir. Pangitaan sila si Obre o Agapito. Mao na ang ilang mga pictures, sir, oh. Sir, kung ninyo sila makita, may ihatag kong pahalipay ninyo. Balik ka mo, tala mo, sir. Ma'am, nga mo silang makita o gibalik ninyo din nga buhi. Salamat. Salamat kayo ninyo, sir. Salamat, sir. Uy, unsa tong butong akong nabati ganina? Wa na! Patay na tong duha. Naapsan sila ni Pikto. Buwa! Kinuo ko! Oh! Usa na! Usa na! Ay! Di kalihay pa mo na. Abtik mong nakahupo. Pero dili na mo makaigas. Lingi ka mo sa inyong likod. Bungaw na kina. Gamayng ligas sa inyong mga tail. Mahagbong mong luha o mamatay. Abwa! Ubri! Wa na tayo kasibugan pa! Mamatay na tayo ni agapito. Dili pa, Ubri! Dili pa! Unsa? Dili pa ta mamatay kay... Dili pa man ni ending. Ayaw ko pag binuang diha agapito. Wa tayo mahimong inigang. Gawas pagsukol ipekto. Pero agapito may dasi ang armas. Baya! Nagtabi ka mong duha. Ubri, ang kinabuhi sa tao, kung oras na patyo na ka sa Ginoo, oras na gyud na nimo. Pero wa nay makapugong pa na. Itugyan na lang natos Ginoo ang tanan. Apan kung dili pa ta patyo nun, natural mabuhi pa ta. Maong musukol ta niya. Usara siya, samtang kita duha. Unsa may atong buhaton agapito? Unsa agapito? Tuan na mga pulis, Reynaldo.
Daoy, may tagilan makita si Aubrey o Agapito, Lord. Lord, help them. Mag-ampo lang tayo niya. Mao ka na yung mahitabo, Ricarding. Senyor Santo Niño, ipalayo sa mga peligro sila si Aubrey o Agapito. Maluoy ka, Senyor Santo Niño. Maluoy ka. Carmela, relax lang. Ayaw pakilag. Nabalag ka og nahadlo kayo ko. Kuno sa mahitabo sa atong anak Rinaldo. O saman, kamitan tamog numero. Aron inyong ihatag ko ang USB. Kung kumao ka mo ihap ni Pito, ipimi! Usa! BSI, numero na lang. Ayaw kayo ko pakatawag hilaw, Agapito. Kabantay ka nga. Ako ngan, pikto. Angga lang na. Kaya ang tinood ako ngan, perfecto. Perfecto subject nga ba? Mao ba? Dili ka ha? Matulog? Ubre, pagbantay. Abdi ka ang imo mga mata. Unsa kung buhaton Agapito? Lingahon ko siya. Istoryahan ako siya maayo. Kung mutubay siya nako, anak na kamulyo. Unsa malagi akong buhaton? Unsa? Muluhod ko nungay ka. Kunya pagkumkum o gamayng basa imong duha ka kamot. Usman! Kung muingon kung go, isablay dahil sa mata ni Pito ang gamayng bas. Kasabot! Sir, mas mayo tingali nga iyo na itong sirin. Aron dili magkabantay ang mga dautang tao nga atong ipakita. Ayaw mo sa chisto, sir. Hain kaya sila napita karon. Ang tao lang ginato sila. Basi nakabot sila sa syudad. Kung nakaabot pa, tawagan ng tatas pulis dito. Aron ilatang pibawon. Tanay mga pulis nga nalirto na. Daghan ang nag-atang sa plate number sa motor nga mo'y gigamit sa mga dautang tao. O saman! Ha? Nagsugod na mag-og ihap. Ikari among giagad. Dugay mo kang ihap giya. Basig na makakalang. Basig di ka maumihap ha? Pagbantay na, pagbantay Aubrey. O Agapito. Sige! Sugod na gihap ni Pito! Sige! Uno! Dos! Tres! Ay paspasa, hinaya lang. Cuatro! Ingang kang hinaya lang. Bisay! Ha? Usa katang oras na mahuman ha? Lain ba kung ihap kini sa guldok-dok na? Ha? Ayaw reklamo. Basta hinaya lang pag-ihap aron makabati ko klaro kung sakto bang imong numero nga imong gilitok. Ay, kapuya! Ay sige reklamo lagi. Tumanang akong gisulti nimo aron madawat nimo ang USB nga imong gustong makuha. Agapito. Nanay kaming basa duhan ako kakamot. Sige ni Pito! Pag-ihap na! Uno! Dos! Tres! Cuatro! Go! Aga ko mga mata! Kaambik! Ambik ining gigunitan mong armas sa Pito! Ambik ni! Hindi ko magkakita! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!